Manan niya nakaselebrate na pipikiran tanuad na kapian yan. O di na paduto sa manan yan. Rayagan ko kapag ilayin tanuron sa mata-mata na sa tanunap kebabayaan tanu sa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabatano to yung manan yan dinaya. Kanabatan dinaya, pero manantano po. Antano di makasisinabuta. Kanabatan pakarata. Naguknabatan dapaya. Mata-mataan, agyang kutu akasilibrita tano. Kugaw iya kinimbawatan ko Nabi sallallahu alaihi wasallam. Napaduto sa kilangan akapakilayin tano ko kababaya itano ko Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kanabatan to yung manan dinaya. Benar to. Benar no to. Oy din ka madudua sub-celebrate. Adnap celebrate. Ayaman niya na pangingiring kung mga suranga sa agamba. Pangingiring kung mga Christian. Na din mabuab celebrate. Kana ubakiran pangingiring ka. Babaya din ko Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yalo yan ang mga ulama. Lagi do Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Ayaw to na ayaw pa kayo sa nanudan tanong ko takatero Imam Malik. Adidin na makasalang sa maliwanag agyang kayo umatakuri. Mana sa katanumanay, so mga kalap, sa katanumanay, patinuron, na taman sa di aya dudaniran, o di na taman sa diran, talakina na swayam anan niya na miyanga uunaan nira. Koto. Nagusto Nabi sallallahu alaihi wasallam na miyalo niyan, kasagirum para sa mga umat. Sa manan niya na 70 agud 3, napalapali din na anan niya na pagulugon ko apoy ko naraka jahannam, na ayabo siya labon yan nasasatiman grupo na tiginagyutosom mangkana ala mithli ma ana alayhi wa ashabi. Ayabo pakalidas sang kutwayam anan yan nakasagirong para ko mga umat sa palapalid nito pakadambang ko apoy ko naraka jahannam na ayabo kasalbo grupo o di na mga tao amya kalidas sang kutayam anan niya nakakulog kunaraka manapakapas na sutaw asiskan yan miyunot o di na ayap yang imlan yan nagyang kutwa kapapadalaman raka na tiyo Nabi sallallahu alaihi wasallam managito sa mga sunat yan naguswayam anan niya nakapapadalaman ko mga sahaba ridwanullahi alaihim mana ayap pagilayin tanong na supanduan o Nabi ko agama nagukuwatan o mga sahaba si Kuyam anan yan nanay ni ba na agama. Si Kuyam anan yan napada mga hadith na tiyo Nabi sallallahu alaihi wasallam khairun nasi qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Aya permiro ko mga tao. Aya permiro ko mga tao. Mana aso kadandan o ayam anan yan na pagtao. Inipuno sa ayam anan yan na sangkot masaw Nabi sallallahu alaihi wasallam na taman din sa yamanan yan nakabanggit ako doon yan. Kadita niron pa din na sumyangaw na mga umat. Ipuno ko yamanan yan na kaya Nabi o Nabi tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na taman din sa kabangkita sa dunya. Kaskan yan yamanan yan na mulimposan ang Nabi na gusugo sa did na bapakataling sugo na gunabi. Na pitero yan aya permiro khairun nas, aya permiro ko mga tao. Aya permiro ko mga tao. Pisak si Nabi. Na karni, naswatigen sumasako. Mana aya permiro masa piagintawan o mga tao. O di na aya permiro mga tao si ikwayam anan yan na pimbarang masa piagintawan. Anto ni manang ta permiro. Aya manang ta permiro na o pamakapadegang kaibarat na pagilayanan ka na sa mga permiro padagang. Sulangwan akaatasan rakatano. Na pagilayan tano na ta permiro ron kagyuti ay manan niya na pagandudan tano o di na gyuti pagadapan tano ko kakakuatan ko kamapian tano. Giyon ko ta permiro oto na. Nalagi dia suagama. Aya permiro masa piagintawan o miya maratyaya na suwati ko Nabi sallallahu alaihi wasallam suayam anan niya na masako. Oto, suwati ko Nabi sallallahu alaihi wasallam sumasako. Na thumma alladhina yalunahum. Oriyan yan na supaka na iniba na tundukiran. Naging utamaso Nabi na mitatagpadaya na suyamanan yan na mga sahaba ridwanullahi alaihim.
Na. Oriyan yan, nasupakatundog sa giyang kutamasa. Nagyutos wayam anan yan ng mga tabi'on. Thumman ladina yalunahum. Oriyan yan, nasupmanus wayam anan yan, napakatundog kiran, napakatundog mambusag yang kutayam anan yan, namyakatundog si wayam anan yan, na masaw nabi na gusto mga sahaba, ridwanullahi alaihim. Nasiran, inay ba na permiro, mga umat, nagusiran, o umpama ka din na siran. Giyang ka na natalawamasa na gina ni kuntum khaira ummatin. Ayamanan yan na kano na miyabaloy apit temanan o di natindos rabaw apagtaw. Na siyanan pakapanunumpanga kung mga sahaba ridwanullahi alaihim, nagusto tumyundog kiran kung mga tabi'on, nagusto tumyundog mambukiran kung mga tabi'in, nagusto tundog kiran kung mga khalaf. Nasuda tundog kuyamanan yan na mga sahaba kung mga tabi'on na miyakaratarata. Pag miyakaratarata kung mga umat. Nasuda tundog kung mga tabi'on, kuyamanan yan na mga tabi'ot tabi'in na miyakaratarata umat. Nasuda tundog kung mga tabi'ot tabi'in kung mga khalaf na miyakaratarata kung mga umat. Kagiti tinudanon. Kaya surang ay mafhumul mukhalafa na umpama kasukya baluin ka sa syaratan adan umpama asyarata kya baluin ka atindos rabaw na udi makamuayan ng kuto asyarat na miyakalid kas kay pitemanan ayam anan yan nanay ni ba na marata marata apagtaw koto na nagyang kaya pagalintan ng mga dalil sa kapagando datano ko mga salaf as-salih nagyanan ikapenda payatano ko kasi libritasi ko maulidun nabi. Kaupaman man, uy, ad nakapian yan. Paduto sa kong takapakilin ko babaya ko nabi. Nabatan o pterwa. Anay ni ba na so mga as-salaf as-salih na dayran mapakilay. So babaya ko nabi. Kagya dayran o tunggulaw kauto. Dito yung anan niya na isa pagimulungan nun. Sabab ko, dahil ano itong gulawla na sa katanon na so kakakuatan no, kukamapian tano na si kukapugunuti ko mga salaf, nagyuti kaya da pa yatan ro. Kanaubaya tano diya pa na utakap ko babaya ko nabi. Kanaubaya tano diya pa na giyang ko yung anan yan na kinimbawatan ko nabi. Giyang ko ta di kaslasla ko nabi. Giyang ko yung anan yan na nainiba nakapumbatiro sa Quran. Giyang ko yung anan yan na nainiba nakapsilawatiro ko nabi sallallahu alaihi wasallam. Kana bagyuti pinapayatan no. Kana bagyuti pakarataan tano. Kana ba pakarataan tano na utak kinibutan ko nabi mismo ay ni buatan na surahma. Ba ay bu di masusuat na suyam anan na kana ubang muslim. Ayaw sto nang uta celebration. Giyang ko tuwa ka nay ni ba nakap celebrate tanoron nagyutoy marata kaya baluya tanoron a celebration ngayon marata nakagi ada makapusud ko mga salaf as-salih kaumanutom yakapusud ko mga salaf as-salih na anto ni marataw na puduto ko pitemanan amapi ang mga amal pagura-dura dan tano na sabab sang ko tayo ada uto kawarisani ko mga salaf as-salih asron mawapadalom sukap tagumpiatan no na ukakakuatan ko kamapian kikalimuon raktan Allah nganinsan giraw manuto nagyutoy kaya dia payatano sang ko tayo anan niya na celebration na gini disebut nanor kaya nyo rin itirwa, ay amanan yan na kagieditan no celebrate, na batiran na kagwatan no so kinimutaw na riba totoo pa na rima. Dito ka sa sabuti, sang ko tayo amanan yan, nakatiro. Mapito ba totoo, yung ko tamitiro, gukuni. Lagi din no ang ko tayo amanan yan na, adna miyalo sa hadith, di nga kayo mo lang nagyang ko to, katiro ka, nagyuti pa ka, bungur ka, makapagbungur ka, kwapoy ko, narakajihan na. Auto. O di, ko to, katiro, pupakapuon ka, ay pegang ko buka ko pagaring ka na amay ka diyon mapapadalam na sir ka pumaday lagi dong utak ang giraw kaya adu wallah hayrid wa wallah o di lagi utak ang giraw kaya kafir is kana kafir na upo nagyang ko to at tiyawag ka ataw na kanauba kafir nagugyang ko ta tiyawag ka rid wa wallah na kanauba rid wa wallah na sir ka naini ba na mindud agyang ko to ayam anan yan kaya pamatubutong ka mana askaki kana uba purap kubabaya ko Nabi sallallahu alaihi wasallam ka kana ubang kainunuti swayam anan yan na panduan yan o di na skakiyam anan yan kaguad kwayam anan yan na panduan o Nabi sallallahu alaihi wasallam sabab sa ayading kading gulawlaan na so kana ubar ka ini pandu Nabi sallallahu alaihi wasallam o tugiti sa butun tanor